Nagmalampuson ang unang Saang Festival sa Barangay Tingo, Olango Island, Lapu Lapu City. Mato ni Tingo Barangay Captain Odi Flores, sulod sa pipila kakatuigan nga nagsaulog sila sa kapistahan sa ilang patron nga si Santa Filomena. Ang pagkorona ugray na sa ilang barangay, maulang ang matawag nila nga socio-cultural activity nga ipahigayon nila bispira sa kapistahan. Apan ning pagdasig karon sa Lapu Lapu City Tourism Office nga magmugna og festival ang matag barangay, nahuna-hunaan nila ang Saang Festival. Pinaagi sa 600,000 pesos nga gahin nga gihatag sa dakbayan alang sa ilang socio-cultural activity. Napakita nila pinaagi sa ilang mga presentasyon kung giunsa pag-harvest, paglimpyo o pagluto sa mga saang nga maoy abunda sa ilang barangay. Gihimug-atan ni Kapitan Flores ang paghatag nila og bili sa pagpabiling limpyo sa ilang barangay ug kamahinungdanon nga masiguro nga limpyo usab ang pagkaandam sa pagkaon. Tungod sa daghan naman gyud ang nias Tingo nga mo'y tigbaligya, ang ubang kuan sa Bohol, bilang-bilangan, himutanan, motumod ng aris Tingo. Anha gyud ang negosyo sa Tingo. Dideklarar nga kampiyon sa ritual showdown ug sa street dancing ang tribo nagkahiusang mananayaw sa Cluster 2 kinsa nakakuha usab sa duha ka mga special awards nga Best in Choreography ug Best in Group Costume. Samtang gikoronahan nga Saang Festival Queen 2025 si Aliyah Yesha Flores Amorin.